Yes, maayong gabi kanyo diya mga kabingga no. Wala lang nag-vlog lang, no? Ah, wala lang mahimo sa akong kuan na kinabuhi kay vlog lang ko, diba? Di ta dapat magpanik, no? About anang COVID-19. So, diyan mo mga kabingga kay napakoy paliton kadiyot, no? Biyan lang sa mo kadiyot ha. Yan mo. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Yes, no, maayong gabi kanyo da wala lang mahimo sa kung adlaw karon, no, nag-vlog ko kay tungod anang coronavirus. So atong buhaton karon samtang kung kakaon istorya ta about anang COVID-19. Pang taon tirada ta, di ba? Yun mahimo gud ana lang style anak, di ba? Dagang kinabad trip ba samot ng mga kuan tatawagan na kanang mga pareha na kong mga vloggers kung imong istali mo kung vlog gani nga travel vlog para atong nila Bisayang Hilaw di gid ka vlog karon mga ngani na hitabo sus maka-vlog ka sa inyo lang balay ilang kayo. Magani wala ko nagpa-epekto sa COVID-19, di ba? Sa kuha na ka in Davao, karon ng mga alas 12 daw sa gabi dili nakakatabok diri sa Davao. Kung nikawas na ka sa Davao, di nakakabalik diri pag abot og alas 12 sa gabi. Kaya kuha man ta karon. Tawa ni 18. So pagkatungtong anang mga alas 12, so tuba lain man ang adlaw, di ba? 19 na na. So dili nakakapungtungan ng Davao na. Istorya ta ba nga? Kisa maginagnaan ng virus nga COVID-19, di ba? Ako wala jud ko nauyon kung kisay kuan na ba, kisay tawagan ni pinsay nagbuhat na nganong gibuhat niya na, okay? So kadiyot lang nung balik lang ko kay murag kalubaton niya akong gibutang nga suga, ilisan ako siya og katong ginagamit nga ako pang vlog nga suga. Okay? Yan no. Habing kag ilisan ako suga mo na akong gamit nga nga suga. So ilisan ako katong pang kuan din sa akong vlog, okay? Balik pa sa itong istorya. Makalagot yun ang nagbuhat anang virus ng COVID-19 ba? Kung una yung na dili unta ma-ending ang mga dapat lakaw, dapat buhaton. Grabe yun. May mga ginako worse kayo. Ang mga gipa kuan god sa tawagan na kanang gipa sayo god og summer ang mga estudyante, ang kanang mga kung may tabo ginak mulala pag ang sitwasyon, no? Dili na ka pantrabaho ba? Kung ikaw na nagkagpantrabaho sa inyong asa ka na trabaho, manuya jud ka. Maluya juga kaya siyempre kuwan man okay mo nga lagot mo nguning nga ba pagunting muna ni diate atis kayo kay abol man ninda.
Actually, no, kag karon samtang kung mo na akong ginasuot karon nga kanang maga-inbox mo, no, ay naga-inbox ko mga produkto ba, naga-review ko mo na niya akong suoton YouTube, mag-vlog ko sa gawas, puli-puli lang gud kaniba or katong YouTube channel na ko. Kuan kayo kanang basta kumaingon na kay samok sa kapilimban ng COVID-19 ba. Siyempre mga kaingon kog samok na sa kapilimban, siyempre kanang nakailakaw. O di ba? May piki kayo imbis imong style mo travel vlog. O. Dili ka travel vlog. O. Diyan mo pag travel vlog nga. Si tahon man ka. Di ba? Di man ka kagawas. Dakaroon. Nya ugma 19. Dili nakakabalik des Davao kung makagawas na ka. Saan ni mo na? Mintras nga napanay virus, di kakabalik diri ba? Ano yung lisod kayo? Wala nakaapan-apan. Diba ka ng COVID-19? Apan-apan na. Kung wala unta na kanang karang COVID-19, dili unta mapiktuhan. Dili may piktuhan ang dapat may piktuhan. So lami kay akong istorya no, samtang nga istorya ko sa inyo, nagakaon ko diri. Ana ra gud na gud. Kaon na po ko donut ani ganing aragon na niya sa kilig-kilig to, tag-gis na palit ng tindahan ambot, nagpila ni sa grocery. Kulito. Lami kayo. Kuan. Basta. Dili na ko ma-explain nganong nanay mga siguro mo nagiingon nga pagsubok, ba? Sa una mga tao nga dili nagasampit sa itaas, di ba? Dili nagasampit sa itaas nya karon kay naabot na ng mga inana nga nahitabo, nagasampit na sila, nagaampo na sila, di ba? Atong mga tao nga katong wala nagagamit og mga alcohol, di ba? Katong wala kay nagagamit og vitamin C karon na wala na gyud mga tao gipahalos ipamakyaw ng mga dapat ipamakyaw, halos hindi nakakita dito sa grocery, di ba? Mga alcohol, mga sanitizer, mga mask. Pati bugas, ba? Ipamakyaw na. Grabe yung kay worse yung kay mga tao ba? Ako na nalungkot lang ko sa mga panghitabo kay siyempre naabot man na yung nana, dapat hindi yung tanang mahitabo. So kung nag-iingon ba kung kasi binuhatan sa isa ka tao, damay-damay na tanan, siyempre kanang virus asa man kisa man nagbuhat na tao gyapon, ha? Mo ganina kisa kay nagbuhat ana na worst di ko ana ba. Kung kinsa man ako minsay sa nagbuhat ano no,
pag ginana. Ba, luoy kayo mga tao inyong gipang inyong ipadamay ba sa inyong kabuang. Ba? Grabe jo kayo. Mo nagiingon nga kailangan nagitaog. Kaya ang kalibutan ng daw tagbot na ka sa katilimban. Diba? So wala na ko'y mahimo ana. Kaya niabot naman gina ang angay na to baton. Sundo na natong guide sa atong pamalaan, sa atong gobyerno, sa atong sa mga DOH, di ba? Unsay mga angay buhaton, ato lang ginang sundon, di ba? So kanilang daghang salamat. Unta kaning mawala na ni, di ba? Mo nagiingon nga pagsulay lang gini mga kabingka. So hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios, nagvlog yapon bisagi COVID-19 na. Sige sa.